Ang pamilya mao gyud gitawag og the basic unit of society. Kung sa ato pa ng lawas, mura na sila mga cells in the body. Magguba gani ang mga pamilya, magguba sad ang katilingban. Mga matay gani ang ato mga good cells, unsa may mahitabo sa lawas. Linya imong tupad, na healthy pa imong cells. Healthy. Mailhan man na nimo kay malipayon sad ang lawas. Pero daghan na gani kayong patay nga mga cells. Wana, ang lawas sad magislo, magpingit sa kasakit. Kumusta man ang atong mga pamilya ron sa atong nasod? Healthy o unhealthy? Kinsay mo ingon, among pamilya pa dyan, healthy kaayo, taas ang kamot. Kana gani, sa healthy pa lang, usa na lang ni isa. Sabot na yun akong pangutanon, kumusta man atong mga pamilya karon, holy? Kinsa din mo ingon, ang among pamilya pa dyan, healthy pa, holy pa yun. Taas ang kamot. Naging lang. Nya punan pag natog lain pag yung it happy. Kinsa mang pamilyahan din nga healthy pa, holy pa, happy pa gyud. Sa kamot. Astang luoya kun ang atong pamilya dili na healthy, dili na happy, dili na holy, ang ato sang katilingban, ang atong nasod dili na sad healthy, dili na sad holy, dili na sad happy. Nya imagine ninyo unsag kahimtang ang mga tao nga dili healthy, dili happy, dili holy. Porting paita. Mo na ang ato rong kahimtang porting lisura. Lisod siya politically, economically, spiritually, socially, ecologically. Murag hurot-hurot yung tanan galisod. Linyay mong tupad. Ina, wa ka maglisod. Wa ka naglisod. Salamat day kayo ninyo ha sa inyong generosity kay inomdo mo atong mga staff din nga usahay mag 4 days ni, usahay mag 6 days. Inana no. Luoy kay tanan nya karon among gikwenta-kwenta ang inyong gipang hug sa atong mga special fundraising mura makaabot-abot na tagaan og differential ang atong mga staff. So tapla nato kadto mga adlaw nga wa sila mabayari. Pakpak. Lipay kayo ato mga staff. Kuan dito pader mura na dito savings nako. Murag savings pero daan na sadtong hatag. Natimingan lang na ay mga generous nato nga mga parishioners. Pero ayaw na mo pagdahom ana kay sunod tuig 3 days na lang ta. Ay okay ra na pa niya mag-expect yapon sila tapla ni tapos tuig dako-dako na ni. Wa na ikatapal. Anang kani manggong pag himo sa pamilya nga balaan mga igsoon mo epekto sa siya sa atong kinabuhi nga espirituhanon. Dili gyud pwede nga ngato rang lawas mao'y malipay hasta gyud ang kalag. Pero kung ang ato ra ganing lawas mo itong lipayon, ang resulta mahimo yung alaot ang atong kalag. Nya kung ang atong kalag alaot na, kay naglunang na sa sala, kay nagbisyo ang lawas, mubalik na sad nas lawas, maapektuhan na sad. Sa katapusan yon ang magantos ang lawas yon. Kung ang kalag, dili na holy, dili na happy, dili na healthy. Karon unsaon man pagpahimo natong happy, holy, and healthy.
Sa atong unang duha ka pagbasa, labi na gyud sa Ebanghelyo, gipakita ang mga importanteng buluhaton sa pamilya, mga ginikanan, mga members sa family, hinumdumi gini ninyo. Importante kayo ni. Wa gyud gihisgutan dinhi nga kwarta, wa gihisgutan dinhi nga kinahanglan mahimog yung professional sa imong mga anak, mahimog yung mga degree holders nga naa gyud kay stable na house and lot, naa gyud kay sakyanan, wa gyud maapil. Aning gihisgutan dinhi. Unsa may unang gihisgutan? Sa unang pagbasa, mga anak, tahura ang inyong papa o mama. Ayaw mo pagsupak-supak nila, pagpaulipon mo sa inyong mga ginikanan. Hindutan, nanong nangaminghoy mo. Mao ni Roy batasan sa mga anak. Nya doon na pag promise kung inyo ning buhaton mga anak, doon na mo'y taas na kinabuhi o mabungahon na kinabuhi. Long and prosperous life. Mao na saan, para sa mga anak. Nya kay kitang tanan mga anak manggita. Kinsa man ninyo dinhi ang wa gyud makasukol sa ginikanan, taas kamot. Tulo na lang kamo. Kinsay wa gyud maggumbol, wa gyud magreklamo sa ilang ginikanan, taas kamot. Basta kabo minsan. Tanawa, mauna, mawa ang long and prosperous life para sa mga anak. Niingon pa gani diri, propeta sila, bisan pag giango-ango na ang inyong mga ginikanan, tahura gyud, ayaw gyud tagaig kagol. Bisan pag giango-ango na. Kita rabat ka naman masakito ng ginikanan, mauna no nga gahian mong uwi, kapag lumod gyud mo manaon pa. Bawas na, kaya una, ginikanan siya, ikaw ba ito, ako badlong mo, gahit ka ko, ay kadako na sana, ikaw bang sigwang na pag gahit mo ko bawas na, di na yun holy, di na yun happy, no? Nyaon sa pagilaing hisgutan, karig yung atong ikaduhang pagbasa, pur tindaghanas gihisgutan ni San Pablo, nga puyan, pero ang sentro, gibat-bat yung San Pablo, mga asawa, sunda ang inyong bana. Ayaw yung supak-supak. Lahi man karon ang asawa naman mo pasunod sa bana. Nabalik. So ang asawa gid mo sunod sa bana. Mobita na inigkasal diri, tabunan ginang-o sa asawa sa bilo. Kay pasabot anang inigtabon bilo, dili na kamag himog desisyon. Kay mosunod na kas desisyon sa imong bana. No, na ipasabot anak, dili na paarti-arti lang. Nya mga sangit pagid ang inyong pilok na sinumpayan. Dili na po ipasabot anak. Ang pasabot. Tabunin ang o ninyo kay dili na gamitonon sa pamilya kay magsunod na mo sa authority sa inyong bana. Pero ang bana sa matud pang San Pablo, higugmaa gyud ang inyong asawa og pagpakamatay mo para nila. Tato pa ang authority sa bana, dili para sa iyang kaugalingon, para sa asawa mo na ang bana gimuhatag sa aras. Moingon dayon ang bana, pasalig ni nako sa akong paghalad sa akong kaugalingon alang sa imong kaayuhan. So ang tanang desisyon sa bana para gyud kaayuhan sa asawa. Nya haron siguro yun nga kaayuhan sa asawa, mangutana yun ang bana, unsa may makaayo ni mo dahil inigsulti sa asawa, mao na to'y himuong desisyon sa bana. So ang asawa sunod sa bana, kay ang desisyon sa bana, mao man sad ang gisuggest sa asawa. Nindot no? Nya, nahitabo din sa inyong pamilya. Wow. Unya, dimension sa ni San Pablo, mga anak, kuha niya ang unang pagbasa, tahura gid ang inyong ginikanan.
Pero doon na sa siya gisultis ginikanan. Wa man to isulti diri sa unang pagbasa. Matod pang San Pablo, mga ginikanan, ayaw palaguta ang inyong mga anak. Ayaw palaguta ang inyong mga anak. Unsa may makalagot yus anak? Una, kana yung imong yawyawan. Bisag natug pa na nga imong yawyawan, kamo, mura mo mga baboy, mga animal mo dagko, dugay kay imong matug, dugay sa imong mangmata. Oy, maglagot yun na. Kibot-kibot ang baba na, tabunan pa na sa habol. Ikaduhang makalagot sa mga anak, kana yung sigihan mo sugo, sigihag sugo. So ayaw yung sugo Ay sugo lipay kay na mga anak-anak. Ayaw sugo yun. Unsa may mong isulti, dili sugo, unsa man palihog, hangyo. Dahil pwede buwagan na nimo imong uyab adik man kay na. Nya maingon sa dang anak, lamig pa man ma. Pwede next year na lang. Hangyo ba? Hangyo. Okay. Ingat. Ano lang. Di ba? Kaya ka na magong hangyo, doon na siya freedom to say yes or no. Kaysa imong yung i-impose. Dahil pwede kang manglabang, sakit man ako buko-buko ma, o pa man kuitog, pwede ikaw lang. May masag ka, okay, rest well. Di ba? Umalipayon kayo yung pamilya. Happy pa, holy pa, na nakatog man, healthy pa. O, di ba? Nanasanay. Ayaw palagutan. Kung dili gani gusto ang imong anak mo eskwela, ayaw pugsa. Dua alam na. Hangtod mo edad nag-30, wa pa ginakahumag grade 1. Nga naman si Kristo di ay, ni edad og 30, nisugod na lang siyang public ministry, nakahuman na ito grade 1. Wow, oy. Wa yun. Pero nahimong man of wisdom. Nga naman, kay suod kay sa iyang parents. Tanawa ha? Gipangita siyang Herodes kay Patyon, ang iyang parents, nagdahan niya, tungang gabi, siging bakwit-bakwit. O ang pinakasentro din mga igsoon, magkuyog bidiay ang mama, ang papa, o mga anak. Magkuyog yun, dili magbuwag. Kaya mo na gibuhat ni Jose, ni Maria, o ni Jesus. Kuyog yun sila. One for all for one. O kung sa may gigubaan ng oneness sa mama, papa o anak, una yun karon cellphone. Ikaduha, computer. Ikatulo, bisyo. Ikaupat, kwarta. Kwarta yun. Kanang kwarta. Sus mo abroad ko. Sorry ha sa mga abroad. Pero ako lang din mentionon. You should think about this very, very carefully. Kaning pag-abroad ng imong anak, mao pa gani pagkatao or 1 year pa lang niya ang mama, di na niya makitaan for another 2 years or 1 year. Sakit-sakit gina sa bata. Unya ang papa sad, simbako lang, nagbisyo sad, musingit-singit sa laing babae, porting paitan. Niya ang tuwa sa abroad, ni singit-singit sa laing laki dito kay Diminaw, patay na yung holiness. Patay na yun ang happiness. No? Ug daghang nahitabuan na karon na maninoy na nindot yun, pero ubay-ubay sa yun ang damages. Ug daghang yung mga broken families tungod pagpangitag kwarta. Ang pangitaa, Ginoo. Kung naana gani Ginoo ang inyong pamilya niya nagkuyog mong tanan sama ni Jose, kanunay nangita sa kabubuton sa Ginoo, ni kuyog ra sa Maria, kuyog sa Jesus, nahimog din silang Savior family, manluluwas nga pamilya, holy family.